So kada di siya nga lugar kay wa pa din na siya nahuman no. So sa akong pagbisita naa pa sa Katipunan ang i-construct nga road nila. So sa ako ang pag biyahe na ko dito guys, dili siya lalim labi na kay ako ray usa. Adventure tuod siya pero lahi ra jud nga nadugay kauban. Mura ko dito og di Mino. So in terms sa uban pa na mura kag nightmare. Nightmare sa English nga pag-istorya. Gaya na ko aning kuan ba? Gaya na ko aning lakaw kay makanahuna naman kung kanang sabi to sa salida guys. Na bang nasa lasang nya naay mga killer pareha ng wrong turn, naapoy pareha ng mga kanibal. So kami diyan San Antonio guys, dire ko nagsukad sa Ilongos, niagi ko sa Liberty, padong pa na sa Bagong Bayan, sa Hampangan, hangtod sa naabot ko sa kalsada nga padong sa Katipunan. So sa ako ang pag-explore dito nindot siya, refreshing, makapawala sa problema. Kaya nakalindot anak, adventure ang pero sa ako pag-adventure guys, ako alam yung imo nga ako lang sa nag-inusara ako vlog ani kani siya nga vlog challenge kay gusto na ko i-adventure ang kahimtang sa unsay kahimtang nga ikaw ra usa labi nag pareha ng ani nga sitwasyon mag-inusara ka. So delikado good pero worth it po gihapon kay imong experience mas labaw pa sa imong naagian. Pero ang ako lang gusto lang na experience nga usa lang mo na gitawag guys nga solo adventure. Mao pa nakatason ang dalan nga atong agian. Lapok siya guys. Pero init man panahon, maong makaya ra nato. Ako ala jung madugog diri ang lugar no. Mga langgam, kahanginan. Ang diri ang lugar init tuod pero bugnaw ang hangin. Mingaw kining lugar diri guys. So mura ni siya og survival nga adventure sa akong vlog. Nanak ko sa tumoy pero napadyo yung pinakatumoy ani ano na siya, grabe jud lapo ka. Hindi na makaya guys. So mao to siya guys. Ako ang humnon ang akong vlog. Layo na kitag inabot, layo na kitag naabot, abot na ta sa pinakatumoy sa bukid sa San Antonio. So mao to siya, grabe adventure guys.
Lapo kayo. So salamat sa pagtanaw guys. Don't forget to subscribe and follow, like and share. Sige guys, thank you.